Vice Mayor, ang dati nga bubon most popular KURATSA Fair, nga na sayo ng Hawes sa 2nd District sa Northern Samar, Honorable Judge Jinky Tagros Oil Use, nga papadisan sa naton sayo manta at tagabubon, nga nagtrabaho sa langyaw malabnasan, tagabubon ini siya, nga permikod na uli kun patron, si Engineer Renato Tobes Iberia. KURATSA.
mahangin, dollars. Dito lamang po sa Bubon, Northern Samar.